Arestado ang usa ka batan-ong lalaki sa Tagum City. Human makuhaan siyang posisyon og ilegal nga droga samtang misulay og latas sa gibuntar nga checkpoint sa kapulisan sa Purok Durian, Barangay Apocon ning syudad sa Tagum. Alas 9:15 ang takna sa niaging gabi. Nailhan ang dinakpan nga si alias J, 19 anyos, usa ka laborer. Lumulupyo sa Purok 5A Fortune, Barangay Dumla, Mako, Davao de Oro. Sumala sa report sa Tagum City Police Station. Ipahunong sa pulis ang usa ka Honda TMX 125 nga motor nga gimaneho sa suspitsado nga adunay minor de edad nga sakay. Sanglit dili standard ang gisulob nga helmet ug walay side mirror ang motor. Imbes nga mohunong apan misulay o pagdagan ang batan-on, hinungdan nga gipugnan kini sa kapulisan og giaresto. Nabantayan sa pulis nga adunay paketeng gilabay ang suspitsado nga nasayran nga aduna kini sulod nga gidudahang shabu nga mitimbang og 0.4 gramo nga nagkantidad og 2,720. Himas rehas na ang suspect sa Tagum City Police Station og nag-atubang sa kasong paglapas sa Section 11 Article 2 of RA 9165, violation of Article 151 of the Revised Penal Code RA 10054 og RA 4136. Samtang ang minor de edad nga angka sa suspect gikustudiya na sa WCPD section. Aron muligon ang tuhod, makasugakod, bisag magluhod, magtorbo, maintenancer, matagdulog. Alang sa nagkayos ang Pilipino, para sa Pilipinas, Darwin Dulatre, XFM News.